Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. O sing gisulti ni mo. Balik sa Diyos. Balik niya, paminad. Samtang may panahon pa. Sembergüenza! Wa ka mahibaw ni nang gipanulti mo Batanoong Buenavides. Paminad. Dugo sa mga Buenavides ang naglatay na ng imong kaugatan sa Omari. Apan ang akong pangutok. Ang akong kahibaw og ilabi na gyud. Ang akong kaalam mo'y nagdiktar sa kinatibukan akong pagkatao pa. Og dili ang akong dugo. Jo Mari Buenavides. Pa, ni anak ko sa hustong edad. Busa mo hangyo ko di mo. Irespeto palihog ang akong tawhanong katungod. Wa ako'y gihikaw kanimong katungod, Jo Mari. Hinoon gihangyo ko ikaw. Nga barugi ang imong pagka-Buenavides. Pa, Abagi ko sa akong gimbuhaton sa kapatiran sa espiritual. dili paminad. Dili ka na mahitabo kay lahi ang namatan kong pagtuo. Og managlahi ang gituhuan og giila natong Diyos. Si Satanas mao ang matuod ka Diyos. Maglangoy ka sa dakong laod sa impyerno kung padayunon mo kana, paminad. Kara, kung mao'y subayon ang sayop ninyong pagtulunan nga gitudlo kaninyo, gikan pa sa mga prailing katsila. Niadtong panahon nga dili pa makabaong mubasa o musuwat ang mga Indios. Paminad. Tulokibon kayo ang espiritual nga patulunan. Jo Mari Buenavides, ug dakong sayop ang gitudlo sa mga kasimbahanan. Busa isip imong amahan, dili ko gustong hantod sa hantod ka na lang yun, nga magtuo nga ang Diyos, mo ka ng pirming ginibatihan sa mga lain-laing mga sekta. Samtang ang kamatuoran nagpahipi lang, kay gisaway, gikadlo ka no gitonglo. Pasayloon ka unta sa Ginoong Hesukristo, paminad. Pasayloon unta ka. Unsa? Kisupak ni mo ang gusto mahitabo ni Tito Menard alang ni mo, Jo Marie? Okay siya. Kay dili sa tanang higayon. Masunod ang tanang gusto sa usa ka aman. Jom, kung kaayuhan lang para ni mo, nanong imo magkisupak? Krisha, daghan pa kay kagwa masayre. Unsay pod ni mo ipasabot, ha? Ambot kon panahon na ba? Aron mahibaw kas kamatuoran. Ha? Kay para nako. Murag di pasod mahimo nga padayon ko ning taguon nimo. So, di haragot ko kung unsa man, ha? Pwede pa? Isip akong hinigugma. Katungod sad nimong masayod bahin sa mga sekreto sa akong pamilya. Unsay pod na mong ipasabot? Si Papa Minard. Nangu sa usa ka kulto nga nasunod niya gikan pa sa una namong katigwangan. Unsa? Apan wa ko ni mada. Tungod kay maayo kong napadako. Niyaya ing grasya nga nagtuo ni Ginoong Hesukristo. Isip mo'y Diyos nga matawad. My God! Mong gusto ko undang hilabtan ang mga karaang mga butang apil na ang mga basahon sa kasaysayan. Aron akong matunan kung may mahimo ba unya ako. Aron makurihan ang mga sayop nga mo'y ila karong gituan. Pero lusod ka ng buhaton. Ilabi na kay kulto sa imong kaugalingong kalihuatan, mo'y gusto ni mong kontrahon, Chong. Dako nga akong pagsalig nga di ko pasagdan sa Diyos, Krish. Gusto ko mahigmata sila sa kamatuoran nga dakong sayop ang ilang gituan. Nga makurian sila samtang dili pa uhay ang tanan. Mas may pagwa na lang ko ni mo sultihis ka matuoran. Kakuyaw ba day ni anang gusto ni mong buhaton? Giisip ko kini nga usa ka dakong misyon sa espiritual nga aspeto. Busa. Dili ko kinisibugan. Hangtod nga maagak nako sila sa kahayak ug sa kamatuoran. Jo Marie. Unsay ako'y kaalaga nimo sa Supremo Mirror? Tandama ang sikretong lawak alampuanan. Kay mo pahinungod ako og pagyukbo sa mahal ug talahurong Satano de los Eferos Sulfatos.
May sekreto bang panaghugpong nga ipahigayon si inyo, Maynard? Wa, kaysa musunod pang mga adlaw ang pagtakdol sa buwan. Hapit naman sa nga maabot kapag takdol sa buwan. Liw ka na ang isugo ka ni mo, Tarsila. Kay gusto kong makapahimuot sa tong Diyos nga si Agaon og talahurong sa tano de Luciferos Sulfatos. O sa primo, Ayaw kalimot sa pagbutang og buwak sa kahoy nga kumpang sa altar. Kilid sa dakong rebolto sa kalabira nga balaan. matuman si inyo, Maynard. Sige na, makalakaw ka na, Tarsila. Nakugyod kayo ang akong kasagbuyo sa gipakitang taras karon sa akong uniko iho nga si Jomari. Umaabot siyang supremo hulip unya kanako. Busa, dili gid mahimo nga mobalibad siya sa tahas nga gikatakda na alang kaniya. Isip usa ka buhing kaliwat sa mga buhina vidas. Paigo na tiyali ni nakabuot ako mga buwak di ka ning kahoy nga kumpang. Gusto na kinaibutang sa flower bay sa altar sa limonto sa kalabirang balaan. Nakita sab na ko siya ganiya, John. Nangabot siya og mga buwak gikan atong kahoy nga naa sa luyuan ning karaang bay. Oh, mo ba, Krish? Oh. Og sa dihang gilipot na ko. Nawa man. Ambot kung diin to paingon. Asam ka na gida ang giingon ni mong mga buwak nga iyang gipanguha. Nahuman ko na pagpanlimpyo ining dakong altar. Kung napahimutan na sa nako mga buwak sa kahoy nga kumpang. Oh! Dakar, diya ka lang ha. Paabuta kung mahuman ko diri kaya nahaunta ka. Laki. Palangga na kong iring nga itong. Huwat lang ka diha ha. Kaya magtinakmagay na unya. Tapos kung mahuman ako diri. Ang akong iring nga ito. Kahumot yun. Bisag way ligo-ligo. Oh, ops. Oo, kay bono ko ka sa kapaingon, ha? Mupasok na sa kong bilahan. Ikaw ron, ha? O pabi ako'y kaligo na kar. Lagi, karon pa man ko maligo. Kay humanaman ko sa gisugo ni Sir Maynard. Uy! Dakar! Nisok-sok. Hoy! Gilok pa yan kayo, ha? Gilok! Dakar ba? Uy! Dakar? Ngano ka? Naon sa ka? Kalipan ko kagawas kay kasilab sa kubilahan. Dak! Gihina damitaw kang wapa ko naligo. Di ko kapatoo. Nagpangos mo na hinuong ka. Ang dito sa kalabilang talaga. Di ka tawa. Among talahurong agaon. Ani ako karoning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot agi og pagtahod sa balaanon mo kayong ribulto. O ngolok uka. Arilok uka. Nungaob uyaak. Rakutin dasan kapmane. Sa tano de los severos sulpatos. O bani ako sa akong mga gimbuhaton. Ayaw ako og pasagdi. Warap uka. Warap imak uyaak. Talahurong sa tano de los severos sulpatos. Talahurong sa tano de Luciferos Sulfatos. Nagayukbo ako kanimo. O Diyos, namo nga matuod gayod nga gamahanan. Gikan sa kinayuyukan. O matuod pa gayod nga bayhon sa hiniusang kalangitan o impirno. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangitngitan. Kami sa kanunay nagasimba kanimo. Naghimaya kanimo. Ug amo kang balaanon. Sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing o kalag! And then
there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!